Ha? Mag-isa-isa lagi na imong kilay. Ha? Ha? Mag-isa-isa lagi imong kilay. Ha? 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 Mana ka dide? Ha? Ha? Ang naman imong yaw-yaw dia? Ha? Kita-kita man ka dimple ni mo. Ha? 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 Ang sama naman na kayo, dide? Ha? Oh. Ay. Ang sama na mong istorya. Ha? Ha? Ang sama? Ha? Ha? Oh. Ang sama? Ang sama? Ha? Ang sama?